Maayong buntag mga higalag makigsunan. Dalaygon ang Dios karon nga buntag ug happy Sabbath kanyong tanan. Ako magpasalamat pag-ayo makigsunan nga bisan wala kita sa pila ka mga Sabado. Niya kita nagabalik karon sa kahanginan ug gusto na akong pasalamatan si Pastor Nelson Paulo, ang atong Media Ministry Director sa Southern Asia Pacific Division, and all the crew members of this Hope Channel Philippines here in Ayas. Gusto na ako pasalamatan silang tanan makigsunan tungod kay nahimo ko ning posible ang ato ang paghimo sa atong promosyon karong buntag. Happy Sabbath kanyong tanan, maski asa kamo sa tibuok kalibutan. Ako magaingon nga ang Ginoo maayo kay sa matag usa kanato. Magapadayon kita sa atong promosyon karon. Ug sa dili pa ta magsugod, gusto nako nga mangduko tas tong ulo alang sa pagampo. Ginoong Dios, dalaygon ikaw o sa labaw sa tanan tungod kay ikaw ang among Dios nga among ilagaran nga buhi. Ikaw mga giya ka namo, tagay kami sa kaalam nga among gikinahanglan karon nga masabtan kining mensahe nga among pagatun-an. Magahatag kinig dugang pagpahimuot diya kanimo, ituboy ka namo sa tanan namo nga mga pagwali, labi na gyud sa among pagpangalagad diya kanimo. Amo kining pangayo tungod lamang sa ngalan sa luwas. Amen. Karong buntag makigsunan, akong gikaingon nga dalaygon gyud ang Ginoo, pasalamatan nako ang tanan nga nahimong posible kini. Akong gusto pasalamatan si Brother Janster Calabod, ang atong manager sa Hope Channel South Philippines, o si Pastor Hesbon Buscato, ang atong communications director makigsunan, o sa tanan nato nga mga administrators sa South Philippine Union Conference, Pastor Caderma, Pastor Palomares, o si Sir Chemel Almosera, o si Sir Celoy Godilano. Karong buntag makigsunan, ang suhitong atong pagatun-an, Christ, the heart of preaching. Christ, the heart of preaching. Gusto nako makigsunan i-recognize ang author niini nga gisulat kini ni Pastor Dan Namanya, ang usa ka bag-ong graduate sa Doctor in Ministry dinhi sa Ayas, mga kaigsunan. Usa nako siya kasuod nga higala, gani pila ka mga bulan nagpuyo sa akong balay sa diha nga ako ang youth director sa Western Mindanao Conference. Og niadtong panahon na makigsunan nagakasuod kami gani ako mao ang nagkasal sa iya. O karon ni graduate na gid siya makigsunan sa iyang doctor in ministry, o gusto nako i-recognize siya kay siya ang author aning libro nga akong gigamit makigsunan. Nganong ato ning hisgutan ang Christ, the heart of preaching. This is a series makigsunan nga kun mahimo matag Sabado, sulod sa mga 8 ka Sabado makigsunan or 7 ngadto sa 8 ka Sabado, ato tun-an kini Christ, the heart of preaching. Unsa man ang mga sections nini, dunay 3 ka mga sections kining maong libro nga gitawag og Christ-centered preaching makigsunan. Ang section 1 mao ang Christ-centered preaching, what it really is. Unsa man gyud ang Christ-centered preaching? Ikaduha, Christ-centered preaching, what makes it hard? And number 3, section 3, Christ-centered sermons, what can be done? What can we be done makigsunan? Ug karon dunay 7 ka mga chapters kining ngaong section 1 makigsunan. Christ-centered preaching, what it really is. Unsa man na siya makigsunan? Chapter 1, the need for Christ-centered preaching. And number 2, what is Christ-centered preaching? Number 3, chapter 3, Jesus, a model of preacher. And chapter 4, Christ-centered preaching in the early church. And chapter 5, Apostle Paul, a Christ-centered preacher. Chapter 6, what is the gospel? And chapter 7, the benefits of Christ-centered preaching. Apan karong buntaga makigsunan specifically, mao kini ang atong tun-an, the need for Christ-centered preaching. Ngano man tuod makigsunan, nga ato man gikinahanglan ang gitawag og Christ-centered preaching. Gusto nako ipasantop kini pag-ayo makigsunan aron nga sa ato nga mga pagwali madungagan pa gyud ang atong kaalam unsa man ang buot ipasabot sa Christ-centered preaching. Si Pastor Edwin Golfan ni atong miaging 2 ka Sabado, nagisgot siya nga ang atong Hope Channel South Philippines, particularly makigsuonan sa tibuok Pilipinas, ang atong tanan nga mga Hope Channels nagawali gayud mahitungod kang ginisus makigsuonan. Kay Christ-centered ang atong mga wali, apan ato lang dungagan makigsuonan nining bag-ong materials nga atong nakuha. Nganong gikinahanglan man tuod
ang Christ-centered preaching. Because Christ-centered preaching is the proclamation of the gospel of Jesus Christ, is the purpose of preaching, makaigsuonan. Sa akong gikaingon, si Pastor Golfan nagpasanto pag-ayo nga ang pagwali sa Hope Channel, kinahanglan maminaw kita nga atong masabtan pag-ayo nga sa atong pagpaminaw sa wali, kinahanglan kita mag-repent, maghinulsol, makaigsuonan sa mga mensahe nga atong mabatian gikan sa atong magwali. Apan unsa pagyud ang nganong gikinahanglan ang Christ-centered preaching? Because Christ-centered preaching is the proclamation of the gospel of Jesus Christ in the purpose of preaching. Wala kitay laing ipataas, makigsuunan. Wala kitay laing iwali, mao si Jesus. Whenever you embark on the task to preach, you are to preach nothing but the gospel of Jesus Christ. Wala gid kitay laing ipadako, makigsuunan sa atong wali. Mao ang maayong balita nga mao si Jesus. Ingon si Ellen G. White sa Gospel Workers, page 12, no discourse should ever be delivered without presenting Christ and Him crucified. Wala gyud dapat wali makigsuonan nga atong madunggan. Bisag unsa nga discourse makigsuonan sa pulpito nato sa atong simbahan, dapat ang atong ipresentar si Kristo og siya nga gilansang dito sa cross. Matod pa ni Ellen G. White sa Gospel Workers, page 12, makaigsuonan. Si Pastor Dan naman niya nangingon siya, the preaching of the word is much more important than the art or design of a sermon. The preaching of the word is about the content of the sermon. Ang pagwali di ay makigsunan sa maayong balita, maunay sintro o maunay unod sa imong wali makigsuunan. Pagkanindot. Ako nagalecture man ko kanunay makigsuunan og dynamic sermon design and delivery. Og sa dihang nagbasa ko ani nga libro makigsuunan, nakaingon ko, wow, akong nahuman og basa kining libro ha. Sa usa lang ka semana makigsuunan, ako ging gibasa kini pagayo. Og nasabtan ako makigsuunan nga ang pinakasentro gyud sa tanan nato nga mga wali, walay lain. Bisag unsa pa ng imong art, bisag unsa pa ng imong design, ang sentro sa wali, ang unod sa wali, mao si kinsa, mao si Jesus. Ingon si Charles Spurgeon, usa ka magbanggiitan nga magwali, ingon siya, brethren, wait your sermons. Kinahanglan makigsunan imo gyud pagatimbangon ang imong wali. Unsa may ibot pasabot makigsunan? Unsa ibot pasabot anang giingon nga wait your sermon? Every preacher must wait his or her sermon. This can be done by checking whether or Christ or not Christ was uplifted in the sermon. Mga kaigsuunan, imo gyud tan-awon nga sa matag wali kuno nimo, ingon si Charles Spurgeon, kinahanglan imong tan-awon og imo bang napataas, imo bang gituboy si Jesus diha sa imong wali. Makadaghan gayon makigsuunan nga magwali kita, iniguman natog wali, muadto dayon ta sa pultahan sa simbahan, kay manglamano, apil patong nangatulog sa imong wali. Moingon pa to makigsuunan nga, Pastor, thank you so much for your sermon. Pero natulog da ito sa imong wali. Mga kaigsuunan, sultian mo nako. Ako kang ingnon, ang imong wali, ang akong wali, dapat ang sentro nga atong ipataas kanunay, mao si Jesus. Every preacher must wait his sermon. This requires that one understands how and what it means to uplift Christ or preach a Christ-centered sermon. Sa ato pa makigsuunan, ang imbuot pasabot ay makigsuunan nga atong sabton, giunsa, ug unsaon nato gyud pagpataas kanunay si Kristo diha sa ato nga mga wali. In a world full of sin and sorrow, humanity is constantly seeking answer to life's pressing questions. The answer to the questions can be found in the faithful preaching of the gospel. Mga kaigsuunan,
Ang kalibutan karon nga napuno sa sala, puno sa mga pag-antos. Pagkadaghan nilag pangutana. Grabe ang ilang mga pangutana makigsunan. Apan ang tubag ni ana mao nga ikaw ako kinahanglan makaplagan nga matinud-anon nga nagawali sa maing balita nga nagasintro diha kang kinsa kang Ginoong Hesus makigsunan. Si Ginoong Hesus ang sentro sa atong wali. Nagapadayon si Sir Charles Spurgeon, iyang gihagit ang tanang mga wali to preach Christ always, evermore. He is the whole gospel. Siya mao ang kinatibuk-an sa maing balita. His person, offices, and work must be our great all-comprehending theme. The world needs still to be told of its Savior and the way to reach Him, mga kaigsuunan. Pagkanindot. Ang si Kristo, masking kanaon sa makaigsuunan, basig kanusa, ang kinatibuk-an di ay sa maing balita, siya, o ang kalibutan ato siyang pahibawon, nga nanginahanglan siyag manuluwas, unya ang paagi sa pagkabot ngadto kaniya makaigsuunan. Dili unta nato iwali ang atong kaugalingon makaigsuunan. Wala kitay laing iwali. Ang ato lang iwali makaigsuunan, mao gyud si kinsa. Si Jesus, si Ginoong Hesus ang sentro sa atong mga wali. According to the research conducted by Southeast Asia, gipadayag makaigsuunan, one of the greatest needs of churchgoers is to hear sermons that can address their personal needs and challenges, and sermons that lead them to become mature disciples of Jesus. Ang pinakadako di ay makaigsuunan nga gikinahanglan sa mga churchgoers, tanan nga nangadtog simbahan makaigsuunan, makapaminaw sila gwali nga naka-address sa ilang panginahanglan makaigsuunan, sa mga hagit sa ilang kinabuhi, ug mahimo silang mga hamtong, mga matured makaigsuunan nga mga Kristohanon. Maunay gikinahanglan sa atong iglesia karon makaigsuunan. Usbon nako ang matagwali, ang sentro sa atong wali makaigsuunan. Dili ang atong kaugalingon, kundili maugyod kanunay si Ginoong Hesus. Some church members, mao ra gihapon nga research, find no interest in attending church due to sermons that do not connect them to Christ. Nagpadayon ang maong research makigsuunan nga daghan sa atong membro sa iglesia nga dili na sila ganahan mo balik sa simbahan, dili na sila ganahan mo apil sa simbahan tungod kay kadaghanan kuno sa atong mga sermons wala nakakonect nila ngadto kang Ginoong Hesus. Usahay makaigsuunan, kapuyan mo simba ang makaigsuunan tungod kay wala sila'y nadungog nga Kristo sa atong wali. Wala si Kristo sa atong wali, mga kaigsuunan. Og ako kang ingon, one time naminaw ko sa ka-preacher. Nag-travel siya gikan sa gawas, gikan sa Hulilan. Wala gyud ko'y nadungog nga Kristo makaigsuunan. Ang iyang ginabalik-balik og wali, ang iya ragyong laag, wagi Kristo na himo. Wagi Kristo nga nadungog sa iyang wali makaigsuunan. Kung naglaagaag ka, bisag asa nga dapit, bisag unsa pa na kanindot sa dapit nga imong gisuruyan, kinahanglan makita unta si Ginoong Hesus sa imong wali. Dili kay ang imong suroy-suroy. Suwat kung naglaag-laag kag asa nga dapit, walay labot ang makaigsuunan ni ana. Ang importante makaigsuunan mao nga masabtan nato di ay kuno nga sa atong wali makatagbo sa panginahanglan ug magadala sa mga naminaw sa wali ngadto kang Ginoong Hesus. Ang ngalan na Ginoong Hesus makaigsuunan matuboy, dili unta ang atong kaugalingon. Lack of interest in corporate worship in the church affects a member's miserable lives. Their thirst and hunger can be satisfied if preaching is what it should be. Ang ilang kauhaw, ang ilang kaguto makaigsuunan, matagbawan gayud sa mga pagwali kung ang atong iwali mao si kinsa, mao si Ginoong Hesus. O nagpadayon siya, presenting the hope from the pure gospel of Jesus Christ
as written in God's Word. Atong ipresentar ang paglao makaigsuonan nga mao si kinsa, si Kristo nga nasulat diha sa pulong sa Dios. Ingon si Ellen G. White, there are more souls longing to understand how they may come to Christ what we imagine. Many listen to popular sermons from the pulpit and know no better than before they listen. How to find Jesus and the peace and rest with their souls, mga kaigsuonan. So, daghan ko no, nga mga hamiling kalag, miadto na minaw sa mga wali, apan sa ilang pagpaminaw makaigsuonan, wala gyud nahitabo nga kausaban, wala sila nadunggan nga mga kausaban silang kinabuhi, nga makahatag og kausaban silang kinabuhi makaigsuonan. Wala sila nakabaton og kalinaw nga gikinahanglan sa ilang kalag, mga kaigsuonan. Ingon si Ellen G. White, dili na ako makaigsuonan. Ellen G. White, Gospel Workers, page 12. Sa dili pa tapos makaigsuonan, gamay na lang mga text. Ministers who preach the last message of mercy to the world should bear in mind that Christ is to be exalted as the sinner's refuge. Pagkanindot makaigsuonan. Nagpadayon si Ellen G. White, nagingon siya, ministers who preach the last message of mercy. Mga ministro nga nagawali sa katapusan nga mensahe sa kaluoy ngadto sa tibuok kalibutan. Kinahanglan atong ibutang sa atong unahuna makiigsuonan nga wala kitay laing ipalabaw. Mao sing Jesus ang dalangpan sa mga makasala makaigsuonan. So karong buntag, nag-ingon si Ellen G. White sa pagpadayon, there is a great need to reestablish what it means to uplift Christ in every sermon makaigsuonan. Doon nagyoy dako nga panginahanglan nga atong i-reestablish kung unsay kahulugan ang pagpataas, ang pagtuboy ni Ginisus sa matagwaling atong gibuhat makaigsuonan. So, this is the first series of lectures nga atong madunggan sa kahanginan makaigsuonan. Mga 7 ngadto sa 8 kini ka topic makaigsuonan. Atong ipasanto pag-ayo nga ang ato di ay nga ituboy sa atoang mga pagwali mao si Jesus makaigsuonan. Ato siyang ipataas ug wala nay lain. Tutukan nato si Jesus. Ingon siya, why Christ-centered preaching? Because the center of God's message is Jesus Christ. Ang sentro di ay sa mensahe makiigsuonan, sa matag mensahe nga atong pagkadalon, ngadto sa atong mga iglesia, walay lain kundi mao si Ginisus. Every prophecy in the Old Testament points to Jesus. Nag-ingon din makaigsuonan sa verse 24, sa Luke 24, 25 to 27. Naingon siya igsuon, some of our group went to the tomb and found it exactly as the women had said, but they did not see him. Mga kaigsuonan. Mao ni ang ilang paglakaw dito sa Emmaus. Nahinumdum atong duha ka tawo makaigsuonan nga ilang gikauban si Ginisus, human si Ginisus na banhaw. Unya wala sila kabalo kay ngit-ngit naman ang nagakasalop na mga adlaw makiigsuonan dito sa Jerusalem. Wala sila ka-identify ni Jesus. Wala sila kabantay nga ang ila diayng kauban makiigsuonan mao si kinsa, si Jesus. Busa nag-ingon sa verse 25. Then Jesus said to them, how foolish you are, how slow you are to believe everything that the prophet said. 26, second to last nga text, ingon siya, was it not necessary for the Messiah to suffer these things and then enter His glory? Kinahanglan ba gyud nga ang Mesiyas mag-aantos nining mga butanga aron makasulod sa siyang himaya? Verse 27, naingon siya sa last verse, ingon siya, and Jesus explained to them what was said about Himself in all scriptures, beginning with the books of Moses and the writings of all the prophets. So sakto gyud makaigsuonan nagpamatuod
nga ang tanang prophecy, tanan nga nakasulat diha sa Biblia, nagapamatuod may tungod kang Ginisos. Gikan sa Genesis makigsuonan, sa 5 ka mga libro ni Moses sa Pentateuch, hangtod sa pinadayag makigsuonan, ug ang tanang sinulat sa mga propeta, walay laing sentro, mao si kinsa, si Jesus makigsuonan. Atong ituboy si Jesus. Ingon ang John 1:5 and 14, He is the living Word of God that existed before the beginning of the world. From the beginning, in the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was with God, makigsuonan. Kung imong basahon na siyang mga teksto, kanang duha ka teksto, nagpasabot, ang Dios, mao ang buhi nga tinapay sa pulong, nga nagapadayon sa pag-exist makigsuonan, bisan pa wala pa matukod ang kalibutan. John 5:39, Jesus himself said, that the scripture testified of him. Therefore, preaching is proclaiming an uplifting Christ. Nag-ingon ang John 5:39 sa Cebuan version, nagasusi kamo sa kasulatan, kay nagunahuna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon makigsuonan. Usbon ako, nag-ingon siya sa conclusion, therefore, preaching is proclaiming an uplifting Christ. There will be transformation, ingon si Timothy Keller, in people's lives that will lead them to follow the footsteps of Jesus, hence involved in the mission of the church, when they are led to the foot of the cross through the preaching of the gospel makigsuonan. Doon na kuno'y dakong kausaban sa kinabuhi sa mga tao kung sila atong magiyahan ang ilang kinabuhi sa pagsunod sa lakang na Ginisos o mangilabot sila sa mission sa church makigsuonan. Ato silang dalon o giyahan ngadto sa tiilan ni Kristo makigsuonan, sa tiilan sa cross, sa atong mga pagwali sa maayong balita. Apan sa katapusan makigsuonan ingon siya, in many discourses, the cross of Christ is not presented before the people. Ato ning hunahunahon pag-ayo makigsuonan. Daghan kuno kaayo sa atong mga pagwali nga dili gyud makita si Kristo, ingon si Ellen G. White makigsuonan. So karon ako nang hinaot nga kini nga series gikan karon nga Sabado, karong buntaga hangtod sa mga sunod Sabado makigsuonan, ato kining atangan mao kini, Christ, the heart of preaching. Akong gikaingon, kung doon na kamoy plano makigsuonan nga mo-order sa maong libro, just contact us, the Hope Channel. Kontakon lang ninyo ang Hope Channel, o niya makigsuonan, gamit kini nga libro sa atong iglesia, aron sa pagpatubo, pagpalambo sa atong makigsuonan, kay atong dalon sila, ngadto sa tiilan ni Ginisos. Magampo ta makigsuonan. Ginoong Dios, salamat sa kadaugan sa imong maayong balita. Salamat nga amo kang matuboy, ipataas ka namo sa tanan namong mga wali, ug wala kami laing ipataas Ginoo ang imong kaugalingon, dili ang amo mismo nga pagkamakasala. Salamat sa pagluwas nimo kanamo. Salamat nga amo kang mapasidunggan sa tanang panahon. Naglaom kami nga malig-on kami sa pag-alagad kanimo bisan pa sa magpagsulay, maabot sa mong kinabuhi. Panalangin ni kami kanunay, amo kini gipangayo. Uban sa pagpanalangin nimo sa Hope Channel South Philippines o sa Hope Channel Philippines, amo kini gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen.